Kadako sa imong gugma, tanan gibuhat mo, alang ka na ko. Unsay angay nga akong igabugti, walang paman gani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos, alang ka na ako. Samtang may gininawa, samtang may titik pa, ang kasing-kasing ko. Samtang may kinabuhi, samtang may pusok pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagaan. Sa mataduol ko kanimo, Ginoo, ipahinumdum mo kanako ang saan mo. Nga anak ka sa langit, tanan giandam mo, alang ka na ako. Samtang may gininawa, samtang may titik pa, ang kasing-kasing ko. Samtang may kinabuhi, samtang may pusok pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagaan. Unsay angay nga akong igabugti, walang paman gani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos, alang ka na ako. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagaan. Thank you.
makatugkad sa buhat mo, Ginoo. Sa kagamhanan walay sama kanimo. Daghang butang kahibulungan ning kalibutan. Sama sa bukid ilahi sa kadagatan, walay makatugkad sa buhat mo, Ginoo. Sa kagamhanan walay sama kanimo. Ikaw ang Diyos sa sinugdanan ug sa katapusan. Isinggit ko ang ngalan mo, ang pagkagamhanan mo. Isinggit ko, Ginoo, ang pagkamaayo mo. Diyos kang walang ng kalibutan. Nagpahinandong hapit na ang katapusan. Hapit na mo balik ang hari sa tanang hari, aron pagkuha sa tanan niyang pinili. Ikaw ang Diyos sa sinugdanan ug sa katapusan. Isinggit ko ang ngalan mo, ang pagkagamhanan mo. Adunay Kadaugan 95.3 FM. 95.3 Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsot kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Buntag sa tanan mo igsoon. Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong pagmata, mayong pagbangon. Ilapin na sa itong mga pinalangga ng mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radio nga kanong na yun nga nagasunod nining atong programa din sa Kabukiran. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa tanang mga viewer diya sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yo Trasi Rambulon, Bindoy, Negros Oriental. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro de Cueva from Maderita Bay City, Negros Oriental, uban siyang pamilya. Paki-regards lang ni Nino Jose Luis katakutan magkaigsunan. Niyawa pa may kabisita usap-usap ko nga nag-sponsor maigsoon sa amo nga kami niyon si Tatay Mundik diha sa Kambanaw. Kumusta sila mga kaigsunan? Wala mga igsoon.
Kini ato nga obligasyon, aduna matay na obligasyon nga gisanon sa Ginoo kanatong tanan. Ikaw ug ako karon na trabaho magibihar sa atong Ginoo. Kini mga panahon na maigsoon double time ang makaigsunan aton sa pagpangandam sa ikaduhang pagpasalamat ni ning mao nga dapit karon mamalabot nga Mayo 17. Welcome ang tanang mga kaigsunan. Ilabi na sa itong mga follower listener din sa Sign FM. Saglit ang atong station manager magdala og FM radio. Mga kaigsunan magdala sa 20 ka mga FM radio alang iya nga iparapol maigsoon o dunay mga Biblia na 30 ka mga kaigsoon. Although mga kaigsoon nato iyang po sa Ginoo nga dunay kadaugan kasiguruhan ilabi na sa mga buhaton para sa imaya sa atong Ginoo. Nagkapungan lang may soon ingabot ng amo nga i-order alang sa mga pagdagyaw pagpangahoy ini mamalabot nga Mayo uno isuon sa inglit halin di man mga isuon una nga magkakaroon tungod sa high-tech sa panahon dali na kay trabaho isuon kay kung doon na kay mga gamit nga mga power tools pero dali adili ka maghago pag-ayo mga kaigsunan. Unang atong pasalamatan sa Panginoon sa ato ang kapanahonan karon nga nindot ang ato ang panahon saglit pinagi sa communication, pinagi sa social media, pinagi sa cellphone, pinagi sa mga gadgets, pagkatabang sa gitawag og communication. Pero balantayan anang butang sa kalibutan makatabang pero makabuang. Anang butang sa kalibutan makatabang pero makadaot. Duhar bagyod ang resulta. Makatabang, makaayo, makadaot. Mao nga ikaw ako gatid sa pagkamit sa mga butang magibiyang sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Bernardo Florentino from Davao City Government. Ayo, pagkakamitan niya ilabi na sa mga OFW. Usa sa ato ang vlogger gikan sa dapit sa Jordan mga kaigsunan. Ano na sa mga pre-request ang litagi na sa mga gibati maigsoon sa gitawag og TV. Although maigsoon sa Saudi Arabia, grabe yun nga kanabi taong kainit 50 kapit maigsoon 55 degrees Celsius. Ato na imagine nun maigsoon pertin ako ng inita mura na katong nilungag maigsoon kanabi taong nga maglungag ka nga doon ay alisigaw sa kainit. Dalay ko ng Ginoo mag-kaigsunan initag na og dapit sa kabutapon ngayang gihatag adlaw karon nga Sabado Petsa 26 na gyud maigsoon sa Abril. Una nga karong Mayo maigsoon Mayo 1 Huwebes na maigsoon halin din naman sa mga kaigsunan. Kahayag ko sa ngalan sa labing halagdog nga Dios sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Murayan Makasaog. Ano sa Panginoon higala, amigo, din sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ang kanunay naglanog-lanog mga kaigsunan pinagi sa mga awit makalangit ulo mga kaigsunan ako ning iyon kung mauli naging ko sa ako ang gikan sa trabaho. Doon ay mga sitwasyon maigsuon nga malimot og off. Pagkabuntag maigsuon pag alas 2 nagtingog raman dahil nagkanaas kay wala na dahil mga mag-play maigsuon ng mga music. Nato pasalamatan na Ginoo bisan tama ni aning ato kahitag sitwasyon kay di mo ato maligayan kini ato nga physical kabahin o kulab sa maigsuon. Dili nato kagarantiya nga kadaan na kondisyon ko ayo ko kayo. Ang importante mag-aisunan ato na gyud sa nga ati manon ang ato physical kabahin kay mao man ni templos Ginoo kung sa man ay kung sa man ni ang atong espirituhanon kabahin o niya ana atong physical kabahin ato pag-iusayan ato ning alimahan kay templo ni Ginoo Iso. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan dinhi sa Balok sa akong pamilya mga kaigsunan sa among tulo ka mga anak sa tumugangan sa akong wife na nakaraw sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magapanalangin sa matagos sa kanila. Labi na sa tanan natong kaigsunan dinhi sa Balok dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April Miakab Turan sa mga Turan family o sa mga family mga kaigsunan o sa tanan gayon nga makaigsunan sa mga dapit nga kanunay nagmaniton diya sa pagpangalagad sa buhay natong Ginoo. Labi na sa taga Kasagangkal Pastor
Nonoy Arias, Pastor Arnolfo Villagantol sa inyong matag-usa ka pamilya. Ang mga daw mga isunan Sunday ang nasa kuliah mo bisita alang sa mga bulaton para sa atong Ginoo. Sa itong makahigpik na iya sa kampi sa mga ilang family, mga igsoon, maibutan ka ni mo niya, Brother Mario. O sa tanan nga nagsunod nining atong programa din sa FM Radio o sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, mayang buntag ka natong tanan, mayang kadlaw, may muto, may hapon sa laing mga nasod. So pag-ampo sa tao, atong kininghanigan niya sa mga pag-ampo. Labing kamahanan o may gugmaon ka nga Diyos Aman. Salamat o Diyos sa imong pag-iguman o pagbantay. Labaw sa tanan sa imong pagtipig o pag-amping sa imong mga kinabuhi. Labaw sa tanan o Diyos, salamat o God sa imong pag-supply sa tanan na mga panginahanglan. Mga pagpanarbaho man, mga negosyo man, mga pagpananuman, mga pagpamuhi, Lord, ikaw ang among ipasalamatan ini. Among ilang nga wala kami aron mahimo sa among kaugalingon, tanan among tinguha o paningkamot dinhi sa langit, sa ilalom sa langit o sa ibabaw sa yuta ang among ipuyan. Lord, among kining isalig itugyan nga kanimo tungod kay kining tanan nagagikan man usab diha kanimo Amahan. Salamat o Diyos sa tanan karon naminaw sa FM Radio sa 95.3 o sa tanan nagwa sa Facebook Live. I declare blessing sa matag-usa na ikaw magapanalangin sa matag-usa nila sa mga pamilya. Sa aling hinadlaw ng mga panginhanglan sa pagpainugar sa mga kabataan ug lubaw sa tanan, ikaw magapanalangin, magaproteksyon o pagabantay o magatipid kanunay sila mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga station manager usab sa iyang pag-travel gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia. Nga niining kumalabot na mayo o Diyos, magahayo sa imong makatawhan, niining maunapit sa akong tumong katuyuan na kami magkapasalamat diha sa imong buhi ng ngalan o Diyos. Ang imuhang ngalan, wala na ilain nga ngalan din sa silong sa langit, nga arang makaluwas sa among makalang kundi ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isa, ikaw ang Diyos kang Jacob, o ikaw sa ang Diyos kang amo, o wala na ilain ba, din sa kalibutan o Jesus. Salamat o Diyos, na magapamuhat ka, hindi nang imong mga pulong mga mensahe o to kung mugitid sa mong kasi una-una o magpabilin kini sa mga salabutan ng Jesus. Lumong himaya, nalangit ka nimo ang tanan, pinagisangalan sa man, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, maayo ang buntag ka natong tanan mga igsoon sa makausap pa. Adlaw karon nga Sabado, Petsa 26 sa Abril. Wala na ako na ito kung ato nga malantaw ang palibot mga igsoon sa malabot nga mayo, nindot ni. Ay diha gimabalaan mga kaigsoon na ang gitawag og emosyon sa tao. Ang ato karon nga topic mga igsoon nag-isgot kini og pagkadali. Ang ato nga tema mga igsoon, pagkadali. Ang pagkadali nga masuko pagkaangin. Daghang yung angin na mga igsoon. Diyan ni mo mabalaan bitaw mga igsoon kung nagtao masuko niya, madali-dalion siya masuko. Walay tao nga nasuko nga nindot nga hitsura. Mao magani si Satanas. Usa siya kagwapo nga tao nga sinaligan sa atong Ginoo. Sa diha nga nasuko, si Satanas naguba ang iyang naong. Wala ka kanang mga demonyo mga igsoon dayon mga hitsura. Bisag kung sa pagkagwapo sa tao, bisag kung sa kagwapa, pero masuko mo imong yun tao. Guwapa manuta. Diba? Wala sa itong kinabuhi din sa kalibutan mga igsoon, mas nindot, bisan sa atong hitsura, sa atong kalidad, sa atong pagkatao, kung doon na kay Ginoo, just relax. Kung kasukan ka, pasag dahil sila. Kung isyuhon ka, pasag dahil sila. Kung dauton ka, pasag dahil sila. Ilahan na. Dili na yung mga. Padayon sa tawag sa Diyos, padayon sa gisamon sa Ginoo sa tagusan ka na itong kinabuhi. Hinumdumi ang pagkasuko sa tao, dili makatabang sa problema sa imong gikinahanglan. Hinunuang makaangin sa imong hitsura, makaangin sa imong pagkatao, makaguba sa imong pagkatao, makaguba ang relasyon sa imong silingan, makaguba sa relasyon sa imong isig ka magtotoo. Amen ba? Dili tanang mga alagad sa Dios nga nagkinabuhi sumalak sa mensahe nga ilang giwali sa katilingban. Pero sukwahi diha sa kinaaya o batasan mabalaan kay mga dali ganing masuko. Wow! Hinumdumi si Jesus kung unsay ipabuhat sa iyang amahan nga mao ang Dios.
iyag yung yutuman. Kumusta man higala? Ikaw o ako, nagtuman ba? Mahibalan lamang ang tao nga nakatuman ini sa diha sa naa ka na problema. Amen ba? Apan ang tinunanay nga nagalagad sa Dios, just relax, sister, brother, sir, ma'am, kay doon ay Ginoo lakuban kanimo. Una kini kumalabot nga mayo mga igsoon. Kining ato nga programa dinhi sa FM Radio wa mo kita gilabanan, pero mismo nakita sa mga mata sa katilingban si kinsang mga tao nga daling masuko, daling mangigi, daling masina. Hinumdumi mga listener o mga followers sa FM Radio, idili lamang sa komunidad kung dili diha sa pagpangalagad sa Dios. Haog diha sa balang kasulatan nga ang pagkasuko makaangin, daghang maangin. Ang atong hitsura nga perting gwapuha, ang atong hitsura nga perting gwapaha, maguba na siya. Kaya kung masuko gani ka, unya walay rason ngano nasuko ka. Ulo mga kaigsunan ang Biblia, doon na may giingon nga pwedeng masuko, pero dili pasalupan og adlaw. Kaya kung imo na siyang pasalupan, nagsukuhay na ka diha sa balaang kasulatan. Amen ba? Kanang moingon gani nga ang usa ka tawo nga masuko, moingon nga mag-abot ra gid unya tas dakong cross. Oh, nausaon man na. Kaya nakabungat na magagdili, mausain mo kisig ka tao, dahil kung hilang-hilang na po ka, reconcile ako, sister, brother, sir, mapasaylo ako, pagkasunod, nangisyo na sa ka. Iksoon, dili na siya makatabang sa maayong kaugmanon ang pagkadali na masuko. Kaya ang pagkadali na masuko, makaangin o daghaning maangin. Even ang imong pamilya, moingon man ang tao kay sa maura mo ng mga pamilya sa kada maguna sa una, mga bating batasan, di ba? Labi nagdunay iniskwelahan o niya hambukiro, moingon man na ay hambok mo na sila kay abi kinay nahuman. Muna sa kang kinabuhi dinis kalibutan ba kung nagbasa kag walang kasulatan, doon ang tay giya. Jadi rin na ito ang ayang ikapahinan bubulong sa tas kalibutan karon. Patahan bata, daghan matang butang, nabatay mga sakyanan, nabatay balay na nindot, ato ba nang ipasigarbo sa atong silingan? Bago pa lamang maigsuon, ano na po 6.2 magnitude, atong 23 karong bulan sa Mayo, bungkag na sa mga building sa laing nasod. Bago pa lamang, dias Myanmar maigsuon 7.2 magnitude. Hangtod karon maigsuon, wala pa na balitae ang ato-atawon na kababayan diya sa Bay City. Ug asan sila gibutang suman sa tragedia sa Myanmar. Ang atong kinabuhi ni sa kalibutan, mura lagi kanino. Mura lagi yung gitawag ko, usa lamang ta kaanino matud pa ni Salmista David. Diyan ko ni Salmista David na sama lamang ta sa usa ka lumalangyaw kay ikaw ug ako ang atong residente tuas langit. Base sa balang kasulatan, dili base sa mensahe sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mamay Madagat from Davao City. Ilabi na ni Sir Roel Sanipa. Good morning, Pastor. Sa tanan ng mga Sanipa family, nagwas nining ato nga buluhaton. Although makaiso na doon ay mga sitwasyon, dili ko maka-live everyday tungod kay naamagod tayo pag-esong sa eskwelahan. Ako lang yun nga define kining atong oras. Kaya siyempre pag-abot sa eskwelahan na siya pag-abot atong. Pero sa pag-abot din sa FM Radio, pag-abot sa ministry na siya pag-atong atong. Pag-abot sa komunidad na siya. Maura maguna mga iso. Dili lang ko na ito
himuon atong problema ning atong trabaho nga gibiyan sa Ginoo. Hinunua atong pasalamatan ang Ginoo. Nganong ikaw, nganong ako, siya o sila gitagaan og obligasyon. Ang importante makahibalo ka sa trabaho nga gipial sa Ginoo kanimo. Amen ba? Nahibalo ba ta sa ato ang pagka-Kristohano? Nahibalo ba ta nga kusog tang hinimbahon ta? O niya dali ratang masuko, dali ratang masina, dali ratang mainggit sa mga butang sa atong silingan, sa atong isigataw, dili ka kita-kita. Igsuon dili na sa makatabang sa atong panginahanglan dinhi sa kalibutan. Labaw sa tanang panginahanglan sa atong pamilya. Everyday dunay panginahanglan na atong pamilya. Kining kasi na mo ni hinungdan nga ang tao masuko sa iyang isigataw. Unya makatabang dili, kung dili makaangin doon. Hinungdumi human sa Mayo 12, dunay mga pamilya nga magbungol. Dunay asawa nga tospikas nga say, ang asawa ang pana tospikas nga say, ang mga anak tospikas. Nagrambol pagkahuman, maoy na nagbungol ang mga silingan. Pero ang nagpapili, perder ang bahak kay nabiyaka na sa katungdanan. Mura baga si Bao ug si Unggoy mga igsuon nga nagsabot nga magtanong og saging. Onya kay alakan si maging si Bao. Onya tungod sa pagka-bright sa Unggoy may igsoon right ba ni Unggoy may igsoon pero wa gid siya makatupok sa ka-bright sa Bao. Namatay na lamang si Unggoy tungod sa iyang pagkasirok. Munang taos ka tilingban, taos kalibutan, usirokon ka, ayay. Maura pa na kusog kayo musina, mga sinahan. Pero ang mga tao nga naglantaw kanunay sa pagkamaayos Ginoo, di ra ba ginakwintador. Kung unsa iyang natabang sa iyang isigataw, di na gyud niya hinumduman. Ang mo hinumdum niya na ang Ginoo. Dili o dili na maires sa una-una sa Dios. Maunga time will come, moabot ang panahon, ikaw o ako dunay pinasay ang Ginoo. Musugot mo tag sa dili, di man musugot imong silingan, dili man musugot ang imong sigataw, apan kanunay ang Ginoo musugot para kanimo. Hinumdumi mga igsuon sa panahon nga ikaw o ako lutoson, luyo ni anang tanan, kadaugan kasiguruhan, gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Akong basahon ang panulti. Kung makatabang bagyo ning kasuko, ug di bagyo ni makaangin, ato ding basahon hangtod sa unahan. Kay usara man ka verse akong gisulat dire. Kining panultihon maigsuon kung himasay ko kag Biblia, mahinay-hinay bitag mausab. Numagani isang gitawag og panultihon gikan sa panultihon 1:1 ngadto sa panultihon kapitulo 31. Kay diha ang atong batasan kinaiya, taras pangandoy sa kinabuhi naa sa panultihon. Even ang imong pagkatao naa diha gidiskas og sikin sa ta sa kalibutan. Maunga ikaw o ako dapat magbasa sa mensahe sa Ginoo nga mao ang walang kasulatan. Unya atong paningkamutan nga kinabuhi. Kay kung magbasa ta, unya wala na to i-apply, mura tag nagbasa rag dyaryo, newspaper, na pagkahuman na wag tang sa atong una-una, ibutang sa atong una-una. Kung dili pa man karon, hinay-hinay nato nga makorehaan ang atong kinaiya dinis kalibutan. Inamo ko tay kinaiya bisag saon pa. Ako mo angkon ko na ako'y kinaiya. Pero ako ning gipatay gipaningkamutan nga mapatay ang akong tawhanong kinaiya. Kay kung ang atong tawhanong kinaiya mao ni mo pairal sa atong kinabuhi, pertitang habuga. Labi nagnanatay nakatunan sa kalibutan. Wala tuo ang atong nakatunan nga gikan sa Dios. Og dili ikakumpara nga to sa uban. Pero wala nato na ikapaginambong mga igsoon. Hinunua atong gipasalamatan ang Ginoo nga pinaagi nini makatabang ta sa uban.
Imin ba? Hinumduman na to ang balaang kasulatan, mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Mas bulahan ang tao nga maghatagon kaysa sa taong kusog manawat. Gikan sa maghatagon. Kung mangatag sabta, ayaw sa mong pagulbol. Kaya huwag niya po'y angay. Kung muhatag ka sa imong isang katao, sa imong silingan sa mga tao nga nagkinahanglan, tabangi siya nga walay utang kabubuton nga magpaabot ka nga mo reply o mo response sa imong paghatagikan kanimo madto kaniya. Ang sikreto diha sa pagpangalagad sa Ginoo, sa diha ikaw usa ka tawo nga maghatagon, hinumdumi dili si sister, si brother ang mapanalangin nimo kun dili ang Ginoo. Kung ang Dios na mo mapanalangin, wala na ibisan kinsa na makababag sa panalangin nga gikan sa Dios. Amen ba? Ato nang basahon panultihon. Panultihon kapitulo 15 bersikulo 18. Unya atong basahon ngadto sa unahan yun. Kay daghan ra ba gyud nga kinaiya aning mga iko. Unang-una, ang pagkadali nga masuko makaangin. Dili lamang makaangin sa imong pamilya. Dili lamang makaangin sa imong isig ka magtotoo, makaangin po sa atong pagkatao man, magguba man ang atong itsura. Sa diha mga kaisunan kus Ginoo kini atong Panginoon nga hapit na tamo. Tumoy na sa kalendar mga kaisunan. Di kinahanglan atong enjoy ang atong kinabuhi sa pagpangalagan nga tos Ginoo. Atong basahon. Ingon ang 18, ang pagkadali rang masuko makaingon sa panagway na dili lamang makaingon sa imong silingan, sa imong sikataw, sa imong pamilya, otro makaangin sa panagway kay mausab man. Tanaw ra ko si Satanas. Siya maoy pinaka sinaligan sa Dios kaniadto wala pa si Miguel Arcangel. Onya kay sinahan man si Satanas. Mumagani sa kalibutan karon sa komunidad, sa kalihukan sa katilingban. Wa maumang gini partner nato sa kalibutan maison sa katilingban kay naa matas komunidad nagpuyo wala matas Jupiter. Mahibalan nimo ang taong kusog ay masuko. Unya dili ra bagyon mga angkon sa pinuhatan nga dili mao. Di ba perting baraita sa ilang una-una? Pero sa mga tao, di wa mawala ang kabray. Kinagbase man ang tao diha sa batas sa kinaiya o diha sa liho. Nya di ra bagin maangkon bisag makakita, may bisag nakita na masamot kita way ayos. Kung wa man tay ayos katilingban kung sa kahas balaod sa Dios. Imin ba? Wala may makaikyas na to sa hukom sa Ginoo. Tingali karon makaikyas ta kay pwede ra matagmang moingon ra ta mo igsor nga ambot wa man ko kabaw mo taga Cebu ba moingon ra nga awa sa pangutan-on nimo taga Cebu moingon ay wa sa ko kabaw anang tawhana pero naa sa atbang naanad ba ta sa batasan sa atong mga kinikanan kani atong kawalay Ginoo. Di kinahanglan mga kaigsunan ko sa Ginoo sa diha nga ikaw ug ako naanas kinabuhi Kristohanon nausab na ta, nabago na ta, na born again na ta. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Pastora Doreen de la Lenia from Australia. Mayong buntag kaniyong tanan diha sa Australia. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa mga bulaton nga gisagmon sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi. Aduna sa iminsay, good morning Pastor, good morning usap kanimo diha Pastora de la Lenia from Australia. Labi na sa tibok nimong pamilya. O sa kinabuhi ni Ma'am Clark Zane Sinelio Abrasaldo nagwas usap sa atong programa gikan sa Bantolinaw. Adunay daghang mga Abrasaldo family diha mga isuon. Although doon natin mga estudyante nga mga Abrasaldo family diha sa Manoyo mga kaigsunan. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka. Although mga kaigsunan dili naman kayo tabis tungod kay human naman ang exam. O niya suko na sabta sa final exam. Niya one man raman ang among klase. O samot na gyud ka busy. Kaya mo man gining ipaspasan kay doon naman tayo gitawag nga gisunod nga palisiya nga atong humanon next one.
O niya, doon na po tayo Thanksgiving, sa ikaduhang Thanksgiving, hindi na mga dapit. Kung nag-iingon mga kaisuna sa atong kinabuhi ba, ato lang kung gi-enjoy ang atong kinabuhi, dihas pagpangalagan sa Ginoo. Kung doon naman tayo daghang obligasyon, nagisangon sa Ginoo ka nato, atong di ikalipay, dili na to ipasangin nga adi na ko anak pastor oy. Ay daghang kong trabaho, kung para sa Ginoo, yun na. Lahi isab ang para sa tao. Kikinahanglan man kay sunang kabalutan modified sa oras nga gipiyaw sa Ginoo. Unya sa kahilayan taas tag oras. Nga iniguli may son wa may mahimo. Sa kalingawan taas kay tag oras o panahon pero sa atong pamilya wa gani tay panahon. Ba nagasawa mga estudyante. Munang mag-uol ko mga kaigsunan nga maglantaw sa mga estudyante kagibayran sa gobyerno magsigirag dula og email. Siyempre, kani ato mga kaigsunan nga kami dako magaigasto na ay miscellaneous na ay tuition fee. Dili mi ka palit og uniform, dili mi ka pangubras kampo, dili mi ka pamulay sa mga silingan. Pero karon mga igsoon nindot ang kahimtang sa mga estudyante tungod sa mga gadgets. Kinuyugan sa mga ginikanan, kinuyugan ni papa ni mama, kinuyugan sa mga igsoon, pero kami kani ato sulong-sulong maurasa. Igsoon sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Mahibalaan na yun ko sigil sa ta ato bangan sa atong langit pangamahan na mao ang Diyos. Ato ning ipadayon sa pagbasa. Ato pa dire, ato ning basahon. Ang pagkadali rang masuko, maoy makaingon sa panagway. Even sa atong panagway, mausap kung masuko na bagoy nasuko nga nagkatawa, nag-smile o niya, nindot kayo ang mura tag artista noon ang puy tawag sama ni anak pero talaga sa ko kasagara masuko gumpa na ako makaangin sa panagway apan ang pailog maoy makadalag kalinaw na unsa day ang pailog makadalag kalinaw tinuod bisag wala pay mo response kay ang tinuod nga usa ka tawo mapailobon malinawon. Pero kanang tao nga masok anon, hangtod tibuok gabi hindi na katulog kay mo ingon man ang ugma ra gyud ka. Unya kay ang imong gikasok-an kinatulog ra magahagog maigsoon ka wa man na. Nagpailog man maigsoon wala man mo kagat sa imo ang istorya. Kinsa may nag-insomnia, siya or ikaw? Nga masok anon nga bis imong itsura naguba na. Hello, mao nga unsay sekreto sa diha nga ang usa ka tawo makapailog atubangan sa iyang isa ka tawo, atubangan sa katalingban, bisag kilatan sa daot. Kundo na kay Ginoo sa kinabuhi. Hinumdumi mga igsoon, kung ang usa ka tawo dunay pailog, maghatod na sa kalinaw sa iyang pagkatao. O maghatod na sa kadaugan sa iyang karyer o pangandoy sa kinabuhi. Mga estudyante, tanan nga trabaho din sa kalibutan, gikinahanglan na kay pasensya, na kay pailog, na kay pagpaabot sa insaktong panahon nga gitagal na ikaw o ako ihatag yun na sa Ginoo. Hello, mga batanon, mga dalaga o ulitaw, dunay kanta, magpaabot ako sa insaktong panahon nga ang Diyos mo pahimutan sa tinud-anay na para ka na ko din sa kalimutan. Imin ba? Musugot sa dili, hinumdumi ang balaang kasulatan, maunay matmutukan sa sekreto para kanino. Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Tano Jason, nagwasosap sa itong programa. Tingali ito apa ni sila sa Sikihor Maison. Maayong buntag taniyong tanan diha sa Sikihor Maison, sa tanan nga mga Tano family. Hilabi na sa inyong mga ginitan. Panayon ta mga igsoon. Ako ni basahon, ato ni basahon.
ang pagkadali rang masuko maoy makaingon sa panagway, apan ang pailog maoy makadalag kalinaw. Wow, di man ka mo sabot sa isip, di man ka mo kada. Versikulo 19. Ingon ang 19, tunukon ang dalan sa taong tapulan, kining panultihon maigsuog daghan kang maligsan na binagtapulan. Nganong nag-ingon man ang kasulatan, tunukon ang dalan sa taong tapulan, alang-alang kay maglingson mag-alit tagpalit sa atong panginahanglan kung tapulan ta. Hello, mga tapulan, ingon sa Apostol Pablo, hala ayaw pakan-ang tapulan. Kay maanad na. Apan sayon ang agianan sa taong kugihan. Wow! Sayon, ano man, left and right ang income. Wala man na siya magsalig sa usa na trabaho. Nagsalig na siya sa pagkamaayos Ginoo. Wala sab na siya makita, kini ako ang income diri naging mabuhi. Dili sab na magpili og trabaho ang kugihan. Kung adto sa syudad, taga-syudad siya. Kung adto siya sa bukid, naasab siya sa bukid, pwede sab siya. Kung pwede siya sa opisina, tanan nga trabaho, ikat-una niya kay dunay Ginoo. Hinumdumi din sa kalibutan, nagkinahanglan ta kaalam gikan sa Dios, dili kaalam sa tao. Kay ang kaalam sa tao makita lamang sa iyang isikataw. O diha na siya mabalaan sa iyang kinaayang batasan. Kung adto lang siya na siya makahinumdum, dili mao ang iyang kinaaya, humana ang desisyon. Ingon diri, tunukon ang dalan sa taong tapulan, apan sayon ang agianan sa taong kugihan. Ang taong kugihan wala ra ba gyud na magkwentag bisan oras. Gabi man, adlaw man, tingpahulay mas mabuto, dili na siya magkwenta. Pero kanang tapulan mo igsoon, maglantaw ra nagnaay maglantaw. Mutrabaho ra diyan nagnaay maglantaw pero wala ayay. Pero inigbalik sa nagbantay mo igsoon magkarakarabe na. Ingon ang 20, ang anak nga maalamon makalipay samahan, apan ang buang-buang makapakaulaw sa iyang inahan. Na mga anak, nakahatag ba ta kalipay sa atong mga ginikanan? Wala ba ta magpakaulaw nilang papag ni mama? Minto o bata sila mga istorya para sa imong kaugmaon, para sa akong kaugmaon? O kita mo'y nagbuot? Ang mga anak nga mo'y magbuot sa ilang kaugalingon, pwede na maginang mo separate kay nakabalo naman ang mubuhay sila kaugalingon. Amen ba? Kung ang mga anak mo'y magbuot sa ilang kaugalingon nga under control pa sila mga ginikanan, gawas doon na may mga ginikanan nga wala maglantaw sa kaumaon sa ilang mga kabataan. Amen ba? Apan kung ikaw o ako doon na kay mga ginikanan nga nagmulda ka ninyo, nagsuporta ka ninyo, nagsupply sa inyong mga pangandoy sa kinabuhi, ayaw ninyo na usiki. Eh kung inyo nang usikan, hinumdumi, dili o dili na mubalik ang mga pangitabo sa kinabuhi. Ang nanglabay, nanglabay. O ang pribilehiyo, talagsara nang maabot sa tao. Ang hinungdan, ikaw o ako, tsapat, mangayog kaalam, gikan kanunay sa Ginoo. Versikulo 21, ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang. Kisa na po'y malipay, katong buang-buang sa iyang kabuang asap. Mao nga ang mga buang-buang maigsoon nga mga tao, malipay na silang makadaot sa ilang isikatawo. Pero hinumdumi, pagbantay sa respect, dili gikan sa tao, kundi gikan sa tong Ginoo. Kay maunay taras sa mga tao mga buang-buang sa ilang kabuang na binuhatan. Moingon man na nga, kini kay gatlantaw ra maguna sa ilang kaugalingon lamang, pero wala man naglantaw sa Dios nga tanan ikaw ug ako nakita sa iyang atubangan. Bikin sa may panalangin.
Ang nagbuhat og binuang o ang nagbuhat og pagkamatarong atubangan sa tao o atubangan sa Ginoo. Ikalipay sa buang-buang ang ihang kabuang, apan ang maalamon magbuhat og matarong. Kinsa di ay ang makabuhat og matarong? Ang maalamon. Maalamon nga gikan sa Dios, dili maalamon gikan sa tao. Kaya doon na may maalamon, punuhay sa kalibutan, maedukado, pero habugiro. Apan ang kaalam sa Ginoo, hinumdumi. Ingon ang Biblia, apan ang maalamon, magbuhat o matarong. Di kung magbuhat ang matarong, maalamon ka ato pang nasa Ginoo. Versikulo 22. Kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos. Kini kung pagtambag sa imo si katao, dako binanghimuan. Ang mga buang-buang, ang mga magialamon sa kalibutan, di mo na maminaw tambang. Kung di mo nang tambagan, ikaw pa'y pangisgan, hala, pasagday. Ang importante na kapaabot ka ang tambang. Pero dili maminaw, ay pasagday na. Ang bala ang kasulatan maigsuon, nagsultis kamaturan, aron ikaw o ako maghatag kagawasan sa kinaya, sa tawhanong kinaya din sa kalibutan. Pero dili man magpato o tambang, kasi na magoy tao mga garboso na nagpa-as if nga mas grabe pa ka matalino sa kalibutan. Hindi na pato tambag eh. Kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos. Busa maayo gayon ang mudawat kag tambag. Gitubag dayon sa Biblia, mas maayo nga mudawat kag tambag basta makaayo. Kaya naman po'y tambag makadaot. Pananglitan, doon na kay nasiluan, doon na kay nalagutan, o niya mat napatambag po kagway Ginoo, umuingon pa na hala, sige, birahin na, atya na, kulatahan na may tambag nga makadaot, pero na ako'y tambag nga makatabang. Pero ang tinud-anay nga doon ay kaalam, sige no, umuingon na nga, ay sige na ko sister God, oy, mahilok ra God, oy, masagdair ako na, kaya mauna man ako na i-sit up sa ilang kinabuhi. Ayaw lang ko, padayon lang ko sa pagpangalagad kay total, ikaw o ako nakita mas Ginoo, anak mo na yung nindot nga tambag sa atong isig ka tao, dili kay atong kargahan, dili kay atong sugnoransa. Tinuod, makadaot na, labi na sa pagkaugma, maigsun mo ingon man na, makasala ka, ay kung ingat, dili ka mapreso. Tagok-tagok maganis kain nga yung ipatay, kawali mong isuon, kita pakas katilingban, kalibutan, madsyon, di pagkahata, muato mapuyo sa langog na isuon. Amen ba? Di kinahanglan malipay, kinahanglan ang atong kinabuhi din sa kalibutan, ang atong ikalipay kanang magpailot ta kanunay sa atubangan sa imo si katao, atubangan sa Ginoo, mao na nindot. Dili kay biso. Ingon diri mga kaigsoon sa 23. Malipay ka pag-ayo kung makaplagan mo ang hustong pulong alang sa hustong panahon. Kung imo gani na siyang sabton, malipay ka. Doon ay gitawag hustong panahon. Nagpasabot na sa panahon nga ikaw o ako, ituboy si Ginoo, walay tao nga makapugong ni ana. Walay tao nga makadjar sa imong pagkatao. Kay ang Ginoo mo'y nagpahitmutang ana, dili ang tao. Hello. Mao nga din sa kalibutan, walay tao makadjar nimo sa kaugmaon sa imong pagkatao. Wala. Even ang atong ugma, ang atong kinabuhi, ang Ginoo lang. Mao man gani kung doon na kay ma-encounter nga sama ni ana, asagda ilang ko. O niya, ayan po sa Ginoo. Lord, salamat na nakaambit ko sa imong pagsakripisyo nga dini pagkas kalibutan. Pasalamati ang kalisod, pasalamati ang mga sakit nga mga pulong nga madawat di mo, siyempre natural na maguna. Just relax. Pag-ampos Ginoo, kay ikaw po ako, tubagon yun sa Ginoo. Kaya nangingon ang Biblia,
dili maminaw ang Dios ni atong mga maldito. Unsa man ang maldito, pastor? Mga dautan ba? Dautan una-una. Mauna ikaw ug ako kun na kay dautan una-una sa imong sikataw. Tuatas Ginoo nakasala. Wala pa ta nakasala sa imong sikataw. Nakasala na tas Ginoo. Samot kahag imong buhaton. Ingon dire, malipay ka pag-ayo kung makaplagan mo ang hustong pulong alang sa hustong panahon. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto unahan, ang matag butang sa kalibutan adunay gitagdag panahon. Mao nga tayo welcome. Maabot ang panahon nga ikaw ug ako ituboy sa tinun-anay atubangan sa Ginoo. Versikulo 24. Ang maalamon musubay sa dalan paingon sa kinabuhi, dili paingon sa kamatayon. Grabe. Hinumdumi ang maalamon musubay gyud sa insaktong palisiya gikan sa Dios, dili palisiya gikan sa tao. Mao nga kun doon na kay Ginoo, wow, mag-agad ka sa insaktong desisyon o plano sa atong Ginoo. Ingon ang Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11, ingon ang Dios pagsulti, ako lamang ang nasayod sa akong gilaraw alang kaninyo. Kung ikaw ug ako doon na makailaraw karon sa imong kinabuhi, para sa imong kaugmaon, para sa imong kaayuhan, apan mas labaw pang naglaraw ang Dios para sa imong mayong kaugmahan. Kinsay gasulti, dili si pastor, dili si pastora, dili sikta, dili karitula, kun dili mismo ang Dios. Niingon siya, ako lamang ang nasayod sa laraw alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Tinuod ba na pastor? Basahon na to. Usa ko mo padayon sa itong pagbasa karon. Ato ning basahon ang Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11. Atong basahon mga isol. Ingon diri mga kaisunan sa Jeremias 29 versikulo 11. Ingon diri, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Kinsa ang kaninyo? Dapat masabtan ni sa tao. Dili ni siya usa ka tawo lamang ang gipasabtan sa walang kasulatan. Pwedeng ikaw, pwedeng siya, pwede imong silingan, pwede si sister, pwede si brother, pwede si pastor, pwede si pastora nga nagkinabot sumala diya sa Biblia. Kaya kung ang usa ka tawo nagkinabot sumala sa mensahe Ginoo, ang iyang kinaya ni Kristo, dili kinaya sa tao. Nakuha ba nato ang Biblia? Nakuha ba nato ang ipasabot sa pulong sa Dios? Kaya kung dili ta makasabot, hinumdumi, makasabot lang tas atong kaugalingon, pero wa ta kasabot sa kinauyugan sa balaang kasulatan nga ikaw ug ako dapat magkinabot sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Amen ba? Matud pa dire? Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalao og maghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ikaw ug ako doon na may pangandoy. Unaha pagpangandoy ang Dios. Unaha pagpangandoy ang presensya sa Ginoo, kay diha matugkan nimo nga tinun-anay gyud ang Ginoo o panalangin kanimo. Amen ba? Balik ta sa atong gibasa sa mga panuti. Ingon diri, ang maalamon musubay sa dalan paingon sa kinabuhi, dili paingon sa kamatayon. Versikulo 25. Gunubon sa Ginoo ang mga balay sa mga taong garboso. Kinsa di ay mugunob? Ginoo sa mga taong mga garboso. Ikaw o ako, nabuhat ba nato ning pagpagarbo sa itong isikataon? Hinumdumi igsuon, Dios mo'y nagsulti, dili si pastor, dili si pastor.
maungas atong programa, wala tay gidipinsa nga karitula. Kung sukwahi diya sa Biblia, sukwahi gyud sa Biblia. Kay dili pwede mo igsoon nga mo compromise ta sa sayop atubangan sa Dios. Kung sayop, sayop yun na sister, brother. Ingon dire, kunubon sa Ginoo ang mga balay sa mga taong garboso, apan panaligdan niya ang kaptangan sa byoda. Anong byoda man yun mga ison? Ano man, nakatukan man na sila sa kalisod nga wala sila'y kapartner sa pagkinabuhi din sa kalimutan. Versikulo 26. Kasilagan sa Ginoo ang mga huna-huna sa mga dautan, apan ikalipay niya ang malumong pulong. Unsa di ay kasilagan sa Dios? Kinsay masilag? Ginoo, dili tao. Kung naguol man si tao sa mga pulong sa iyang isigataw, unsa pagkaang Ginoo? Diba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mamien Sugma ni Balyot mga kaigsoon na lisura kayo ang inyo ang mga spelling. Uldo mga kaigsoon, salamat sa Ginoo sa inyo ang pagwas karon. Ingon diri mga kaigsoon, kasilagan sa Ginoo ang mga huna-una sa mga dautan. Huna-una pa lamang sa dautan gisilagan na sa Dios. Munang ikaw ug ako kun unsay huna-una nato sa atong isigataw, nag huna-una pa kag dautan, nag huna-una kag dili mao, hinumdumi na silag na ang Ginoo. Wala pa gani nasilag nimo ang imong gikasilagan, nagsilag na ang Dios daan. Nasilag na siyang daan sa wala pa nimo gibuhat sa dili mao sa imong isigataw. Nakuha ba nato ang pulong sa Ginoo? Mato pa diri. Ingon diri, kasilagan sa Ginoo ang mga huna-una sa mga dautan, apan ikalipay niya ang malumong pulong. Kinsa may makahatag og kalipay sa Dios? Di ba katong mga malumong pulong? Makahatag ba kaha ang usa ka tawo og malumong pulong kung naglagot kas imong silingan? Kung naglagot kas imong sikataw, kung nasina kas imong silingan, kung nasina ka sa imong sikataw, di ba imong daoton? Maayo ka ang pulong imong ibato sa imong sikataw, di ba dili? Even sa social media. Dili na to uwaton ang atong kaugalingon. Kay mismo ang Dios nasilang ng daan sa plano pa lamang sa tao. Ano na yung mensahe ni Ma'am Anale Inarciso Gabas? Amen. Tinuod doon na musugot kag sa dili Biblia basihi. Dili ang karitula sa simbahan. Dili ang imuhang pagkataos kalibutan. Magbase ta sa pulong sa Ginoo nga kay ikaw ug ako nahibalo nga dunay Ginoo pinaagi niini. Dili pinaagi sa karitula mingtumhar ang karitula kay gi pa-register aron dili ta ma-illegal. Ano kay mahimo na maghino og Dios ng karitula. Matapad rin mga iso. Kung mulimbong ka sa imong magtiayon, maangin ang kasamo ang imong banay. No. Diya sa pagkamagtiayon, kung maglimbong ka, maangin ang imong tibok banay, siyempre mo ingang kapakaulaw malamang ni tawhanan ni pakaulam lamang ni babayhanan ni nga wa man matablaw siyang bana. Wala man matablaw siyang asawa. Kisa may maulawan, di ba imong pamilya? Ang imong kabanay, mo ingon man na, mao din ay mga apelido anak, isa po'y apelido anak, apelido ra bagay nga na. Diyas katilimban maigsoon, mabalaan magyud mga kaigsunan, kung si kinsa ang taong takos ug angayan. Sa binuhatan pa lamang maigsoon, o kinsay sinahan. Magbuhat ang dili mao, o bilisab na muangkon sa binuhatan nga dili mao. Ipaningon ang Biblia, kasilagan sa Dios ang una-una sa mga dautan. Una-una pa lamang sabot o gibuhat na. Hello. Sa wala pa na nimo buhata, pwede pa kang makalikay. Pero kung imo na siyang gibuhat, maunay sala na tinuyo.
Dinis kalibutan maigsoon mo ingon tanga daghan kay tentasyon, pastor, daghan na magong tentasyon. Yes. Pero likay sa tentasyon. Ayaw pag ingon mga kaigsunan nga naambitan Ginoo, makasasala ra manggod ko. Nagpasabot nga makasala gyud ang tawo. Kay giang ko naman nga makasasala lang gyud ko. Kung makasala ka karon, sunod mo sala ra gyapon ka. Kay giang ko man nimo makasasala gyud naabitag Ginoo mo pasaylo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Renel Linggoy. Pastor Safre, kumusta? Dalaygon ang Dios ni ining kabuntagon. Yes. Kanunay nagkapakamaayo ang Ginoo sa kanunay sa atong kinabuhi. Wala tay lain nga ikapasigar mo sa tibok kalibutan, hinumdumi ang pagkamaayo sa Ginoo. Kaysa panahon nga ikaw naas kalisod, di gud ka makalimot. Sa panahon nga ikaw ug ako gitabangan sa atong Ginoo. Sa atong sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dapat ang imong ibutang sa atong kasing-kasing una-una ang pagkamaayos Ginoo. Kaysa panahon nga naakas kalisod, di gud ka malimot niya. Pero kung ang atong una-hunaon sa kalibutan nga puro ra kaayuhan, pag-abot sa kalisod, mahaya nato ang Dios. Sa panahon sa balatian, sa panahon sa kawalan-on, sa panahon nga watay trabaho, mahaya nato ang Ginoo. Apan kumusta man sa panahon nga ikaw gitabangan, yun na ba kay huna-huna nga sa panahon nga ang Diyos maayo kanimo. Hinumdumi mga kaigsoon, ang balaang kasulatan nagtug-an kanato aron ikaw ug ako magiyahan sa balaang kasulatan, dili magiyahan sa pinulungan sa imong silingan o sa imong isikataw. Matud pa diri maigsoon, kung manlimbong ka sa imong pagkamanagtiayon, maangin sa kasamok ang imuhang banay, ayaw pagdawat og suborno aron dili ka mamatay pagdali. Na sa kalihukan rabat karos katilingban daghan magpabayan aron makapatay sa iyang isikataw. Apan ang ingon ang Biblia, ayaw pagdawat og suborno kay makadali nang makapatay nimo. Nagtuo ta sa atong binuhatan na kita rin nakakita, kita rin nahibalo ang Dios. Adunay mensahe si Ma'am Annalyn ina si Sogabas, akong papa pastor kay Dios nun pud kaayo, pero ambot wala man maliwat niya. Makadungog gani sakit, nasulti dili ra mubalos o pasakit. Istorya gani rako kanunay masakitan, witness pero dali rakong maluoy. Wow, maunay tinuod nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Kung tinuod kang alagad, ang imong ibato pan, kung batoon ka balosig pan, balosig mensahe na malumog gikan sa atong Ginoo. Maunay sikreto sa pagkinabuhi nga tinud-anay atubangan sa Dios. Grabe. Pero hinumdumi kung batuon ka, ibalosi og pagkamaayo. Ay ang ibato nimo inigbalik malumo nga pulong gikan sa atong Ginoo. Ako ning basahon pagtiwas sa igsoon gikan gayud sa atong abyaw. Matud pa niya, dili pud ko magdumot. Yes, ayaw pagdumot. Umabalaan lamang ang tao nga dili siya tigdumot, kay makikistorya man na siya sa mga tao iyang gikasiluan. Pero dili gani may suon maglikay-likay na oy. Utipsaw ra nang nawong itsura mga kaigsuonan. Dili sa na mo araw lantaw og istorya. Halos dili na tutok kani nimo kay naa dili mao ang gibuhat diya kanimo. Pero kung ikaw ug ako na ay Ginoo, walay bisan kinsa nga gidipigan, walay ni bisan kinsa nga gilabanan, ang gilabanan kamaturan nga maghatag kanatong kagawasan. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Renel Linggoy. Tinuod yun na pastor. Yes. Dili ta kalimbong sa imong pamilya, imong asawa, akong asawa, imuhang bana,
bisan asa makalagyo ka mong duha hinumdumi kung doon na kay Ginoo dili gyud ka makabuhat og dili mao sa imong asawa, sa imong bana, sa imong pamilya kay doon na kay Ginoo. Ayaw uwata ang imong sikataw labaw sa tanan, ayaw uwata ang Ginoo. Ayaw ulog-ulogi ang imong kaugalingon o ayaw limbungi ang imong kaugalingon nga makalimbong ta sa atubangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Jovito Bernabe na wasosap sa atong programa. Arita sa Efeso kapitulo 4 versikulo 31. Ingon diri biyai ang tanang kasuko. Ang ato nga tema pagkadali. Og ang pagkadali nga masuko makaangin. Mohinungdan biyai ang tanang kasuko matupas Efeso kapitulo 4 versikulo 31. Sa ato nga mga kaigsunan karon matupan niya pero dili lang gid ko magdumot pastor. Yes. Ayaw. Tingali masilo man ta, maguol mata kay naatas tawhanon emosyon sa kalibutan. Pero kung doon na kay Ginoo moingon na gyud ka, okay ra gyud na sister, brother. Pasag dail lang gyud na sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Unsay gisulti ni Jesus? Dapat atong makatunan. Dapat atong masayran ang kinabuhi ug kahimtang ni Jesus. Kung ikaw ug ako layhan nga mahimuot ang Ginoo, dili mahimuot ang tawo. Kay ang kalikutan gun maisuon kung nag-interes ta nga mahimuot imong silingan, mahimuot ang imong sikataw, mahimuot tanan, o nya dili mahimuot ang Ginoo, hinumdumi mo kupas man na. Pagkauma, budayig nimo, pagkaug sunod ana, budaot nimo, pagkasunod na sa, budayig na sa. Pero hinumdumi kung ang Dios mo'y magkupot sa imong kinabuhi, tanan adlaw, ikaw o ako, gikahimutan sa atong Ginoo. Hinungdan, isalikway ang tanang kasuko. Una ang mga lagad sa Diyos, matod pa sa ato ang viewer, akong papa, di gun masuko. Yes. Magpailog lang, kay nakasabot sa balang kasulatan. Ang tinun-anay nga mga pastor, tinun-anay nga mga pastora, makit ang ginasa batasan. Di yun na ikadinay, even sa katinungan. Pero masubok ang palandungon, kay bisan sa komunidad, mo dapat pag-apil sa iyang isikataw. Mulaban kung mga politiko, gawa gani kay balo sa patasag kinaya sa ilang gilabanan. Baunga ikaw ug ako, ang inyong pastor pastora si kinsa ila-ilaha sila o si kinsa atubangan sa tao labaw sa tanan atubangan sa tong Ginoo. Mao na tinuod so. Matod pa diri maison Efeso kapitulo 4 bersikulo 31. Kung aduna mo'y Biblia, pwede mong makabasa. Ingon diri sa 31. Matod pa diri mga igsoon. O sige, ingon diri mga igsoon. Sa 31, biyai ang tanang kasuko. Magsige ta kasuko kaadlaw usa kahay atong itsura sa. Gikan sa buntag 6 to 6 o ni atong naong gamusdo. Pagkahapon maigsoon maglison na gitaghilot sa atong mga kunot. Upang hinay-hinay natag. Oo, siyempre nanatas pangindaron. Amen ba? Dili makatabang ang kasuko sa tao. Dili katabang ang kayugot sa tao sa imuhang pagkatao. Hinuno ang makaguba na may relasyon. May relasyon atubangan labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Atong basahon maison ang 31. Ingon diri, biyai ninyo ang tanang kasuko. Biyai ang tanang kayugot. Kung saan ba ng kayugot, di ba? Kasuko. Biyai ang tanan. Ayaw ibili. Kung biyaan ganing maigsoon, nagpasabot na gitalikdan. Nabay katalikod nga galingi. Bimangutan ako ninyo karon. Ang pulo nga biya, nagpasabot, dili na ganyan niya balikan ang iyang gibiyaan. For example, ning CR ka,
pagbalik nimo sa imong gibiyaan, unsay resulta sa imong gibiyaan? Humot or baho? Oh. Maingon ba? Ay, dili gud humot, pastor, baho ginagbiya na pina. Uni atong balikan. Mabiyaan lamang sa tao ang iyang pagkamasukanon kung nunay Ginoo. Labaw sa tanan kung nagbasa siya sa balang kasulatan ug nagkinabuhi sumala sa iyang gibasa. Pero kung dili gani siya nagkinabo sumala sa iyang giwali, sumala sa iyang gibasa, sukwahi ra gyud ang iyang batas kini diha sa Biblia. Mao nga likay sila. Dili man jud mo makasinabot bisa kung saon pa. Kay mo ingon nga na ay ako sa to pastor ay kini Biblia murag dili ni. Pareha na sa akong kaubang magtutudlo nakig-away sa estudyante. Ingon siya asayop ning Google ako kalitan ako niya ako sakto. Kay ang tao nga sakto nga walay Ginoo, sakto ra gyud na kutob sa kalibutan pero atubangan sa Dios di ko na mao. Pero ang tinud-anay nga mahimo kang mamao atubangan sa Ginoo, mag-agad kas mensahe sa Dios. Labaw sa tandunay makita nga ikaw nagpailog, nagpaubos. Wow, sister, pasagda ilang yun na sila. Ampos ginuhangan sa Diyos kay naay Ginoo ngumutabang kanimo. Tinuod, base sa walang kasulatan. Moinungdan, biyai ang tanang kayugot. Matulpas ibasa nato karon sa Efeso kapitulo 4, versikulo 31. Atong basahon pagbalik. Biyai ninyo ang tanang kayugot, kapungot, o kasuko, ayaw ka mo pagsiningkahay o pag insultuhay, hikalinti bisan unsang kayugot. Aron mawala ni atong basahon sa unan sa 32. Pagkaloy anay hinuon kamo o pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usap-usa o pag pinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Wow, ikaw o ako gipasaylo sa atong Ginoo pinaagi ni Kristo. Sikin sa matang mulumot sa imong bisikata, sikin sa matang maglagot sa imong silingan, mabalaan lang yun sa katilingan. Hinungdan aron mawala ang imong kayugot, talik di ang tanang kayugot, talik di o biyay ang tanang kasuko, ato banga ang pag-amayos ino o ibutang sa kasing-kasing una-una. Hinumdumi sister, brother, pastora, maayo kayo ang Ginoo. Mangumusta na sa ta, kumusta man ang pag-amayos Ginoo sa atong kinabuhi. Ato ba ning kinabuhi or kutob lang sa tumo sa atong bilang? Igsuon, dapat sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Kikinahanglan mga igsuon, atong masayran na ikaw o ako magiyahan sa balang kasulatan, dili magiyahan sa mensahe sa imong silingan o sa imong isigataw o sa karitula diha sa simbahan. Kay kung ang tao magiyahan sa mensahe sa Dios, nagkinabuhi siya, sumala sa mensahe sa Ginoo, dili sumala sa mensahe sa tao. Adunay mensahe si Ma'am Annalyn in Narciso Gabas. I watch your life, pastor. Gahilak ko, ganahan ko tanan sa mga kabalaka, kaguol tanan, pastor, na negative na batasan, ilisan ang maayo kay sige nako di pakaulaw bisan gani sa dagang tao. Basag dai sila man, basag dai sila kay wala sila masayon sa ilang bubuhat. Ang kalisod, ang pagpakaulaw nga nabati nimo og na-fail, hinumdumi. Ingon ang Galacia kapitulo 6 versikulo 7, kung unsay gipugas sa imong isigataw, kung nagpugas kag hangin, bagyo ang imong anihon. Hinumdumi kung ang usa ka tawo na nagpanamastamas sa iyang isigataw, mubalik ng triple sa asaman siya gigigan. Ang atong mabuhat, mao ang pagpailog
hangtod sa katapusang gutlok sa atong gininawa. Kung unsa inyong nasinatian sa nas mga alagad sa Dios, dili lamang sa inyong ubos nga alagad nga nasinati nini, sikat pa kani ato ang tinaw o ang minsay sa Dios may naglikod o naghatag ka na itong kadaugan kalampusan sa Ginoo. Di isang unsang sakit nga mga minsay, walay lain akong gihimo, gihangad na ko sa Ginoo. O kining tanan walay nalilong atubangan sa Dios. Hinumdumi atong hinumduman. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 ngadto sa 14. Walay ni bisan unsang matago sa mga mata sa Dios. Kun do na kay gibuhat sa tago or sa dayag, hinumdumi kitang tanan yuan ay maghusay sa akong sa Dios. Mao nga ang akong mga pagdasig sa mga katawhan nga gidaog-daog sa imong silingan, sa mga katawhan nga gibutang-butangan, sa mga katawhan nga nakasinati og grabing pagpakaulaw, gipakaulawan sa mga tao. Pasagdai sila. Kay kung unsay ilang gibuhat, mausab nay buhaton sa Ginoo, dili buhaton sa tao. Kay ang tao nga duday Ginoo, magpailob siya, magpaubos siya hangtod sa katapusang gudlo sa atong gininawa. Maunay na Ginoo, sister. Matupad diri may daghang tao nga giagian panila nagtulo ang among muingon kanang tanan nila nakong liho ilang gibantayan gani tapos ichismis ko o nya dili pa jud ko tinuod ganahan peaceful may pastor tanan nimong mensahe pastor nakarelate. Yes, kung nakarelate man mo sa mensahe dini makatakna inyong ubos nga lagad, sikat pa kaniadto until now, muna naghatag ka na to kadaugan sa kinabuhi. Dili lamang kadaugan sa pag-eskwela, dili lamang kadaugan sa kinabuhi, sa kalibutan, kung dili kadaugan diya sa ministry. Atubangan sa tao o atubangan sa tong Ginoo. Pero kining tanan nagdalag kadaugan, kay ang kadaugan sa gikan sa Ginoo hinumdumi walay ni bisan kinsa nga makapugong nini. Dili imong silingan, dili ang karitula sa simbahan, dili mga kaigsunan, kung dili ang Dios mo'y naghantay nini aron ikaw ug ako mamalig-on sa iyang atubangan. Time will come, mag-ani ang mga tagusa sumala sa iyang mga binuhatan. Ingon ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 13, walay ni bisan unsang butang nga masalipdan sa mga mata sa Dios, kitang tanan muatubang sa hukmanan sa atong Ginoo, dili hukmanan sa tao. Amen ba? Manghina ko sa tanan nga mga follower of listener, tanan nga nag-view karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, kung kasinati man mo nga grabe mga pagpanamastamas sa inyong pagkatao, bulahan mo. Ingon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 10, bulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa plano o kabubuton sa Dios. Ako ning basa. Ingon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12. Ato ning klarohon, dili lamang istorya, sister, brother. Mismo ang balang kasulatan nagpamatuon nga mas bulahan ka, mas bulahan ko, mas bulahan siya nga nakasinati sa tanang pagbutag-butag, pagpamanamas-tamas sa iyang isigato tungod sa pagsunod sa pulong o balahon sa Panginoon. Maglipay ikson matod pa dire kung doon na mo'y Biblia ano sa itong kinabuhi sa kalibutan, i-enjoy ang pagpangalagan ikson. Pasagdain ang mga tao, mga marites. Wala ko putay ma. Wala mo putay ma. Mapo anak maigsoon. Matod pa diri maigsoon. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod kanako sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo nga gibaybi-ay o gidaog-daog sa mga tao o gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Kinsay kasulti nini
Ginoo, dili ang tao. Ingon ang kapitulo, bersikulo, bulahan kamo nga gibay-biyay o daog-daogon sa mga tao. Kanan ang pag-isyo, di ba? Daog-daog na aso. Marami. Pero bulahan ka, sister. Bulahan ta, sister, brother. Sir, ma'am, kung nakasinati kagsama nini. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod ka na sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Kung ikaw ug ako matinud-anon nga nagsunod sa kabubuton o plano sino, bulahan ka, sir, bulahan ka, ma'am, bulahan ka, sister, brother, tanan mahimong bulahan kung ikaw nagsunod sa plano o kabubuton sa Dios. Engon dire, bulahan kamo nga biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa inyong pagsunod kanako, paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini agpasipala ang mga propeta nga nahiuna kanini. Ikaw ug ako dapat magbasa sa balaang kasulatan aron atong mahatagan og dakong pundasyon ang mga katawhan nga kaniadto gidaog-daog sa ilang mga igsoon. Sama kang Joseph, sama kang Daniel, sama kang Moises, apan dunay pinasay atong bangat sa Ginoo. Doon na ba'y mga sitwasyon dili man gud mapareha ang matasas mga nagsuon, bisag kaluha pa. Doon naman ko'y mga katawhan o mga kahigalaan nga mo konsulta nato. Pastor, nga nung inanak man akong igsoon, hinong dumi, matag usa ka nato, basihan nato ang balang kasulatan sa kinabuhi pa lamang ni Jose, gihulog si Jose. Nga nung nahitabo man to sa iyang igsoon, tungod sa kasina. Kung masina gani kas imong igsoon, masina gani kas imong isikataw, masina gani kas isik ka magtutuo, magsig idyo kag pangisyo. Dili lamang sa katilingban, dili lamang sa komunidad, mismo sa kaugalingong pamilya, mismo sa kaugalingong igsoon, mo isyu ginanimo, labi nagmainggit nimo. Apan tugad bida glory nga ikaw ug ako nakakat-on diha sa minsay o pamaagi sa atong Ginoo, kay ang imong kinabuhi just relax lang gyud kayo. Hello. Dili ka na maligayan. Imong igsoon laing batasan, imong silingan laing batasan, imong mga relatives laing sa batasan. Pero paninguha ang imong batasan, batasan sa Ginoo. Batasan ni Jesus, kaya atong gitun-an, kinabuhi man ni Jesus, dili man kinabuhi ni Satanas. Ang kinabuhi ni Satanas, ingon diha mga kaigsunan sa Juan kapitulo 10 versikulo 7, ingon si Jesus, wala pa ko moabot sa kalibutan na ay nag-una nako mga batik-batasan. Atong basahon, basahon atong kaigsunan aron atong kamatudan. Dini sa FM Radio maison, tanan natong giwalay, dili pinaspasa, kung dili nagbase sa balaang kasulatan, wala nagbase karitula, na wala nagbase diha sa sikta, wala nagbase sa simbahan, kung dili nagbase diha sa balaang kasulatan. Ikaw o ako dapat maminaw sa mensahe Ginoo nga maghatod kanimo kausaban, kadaugan, kabag-uhan dinis kalibutan. Imin ba? Atong basahon, ingon si Jesus. Juan kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa unahan. Ikinahanglan mahibalutas kamaturan. Kaya ang kamaturan maghatod ka nato kagawasan. Bless ka, sister, bless ka, brother, bless mo, ma'am, nga nakasinati sa tanang matang o pagbiay-biay sa katilingban. Maglipay ang mga katawhan nga nakasinati sama niini, hinumdumi mas dako ang ganti sa nagdaog-daog kaysa gidaog-daog atong bangan sa Dios. Matud pa dire, ingon dire, si Jesus ang maayong magbalantay. Pero hinumdumi si Jesus, wala pa moabot ang maayong magbalantay, doon na naguna nga dili maayong magbalantay. O ang naguna nga dili maayong magbalantay, maunay mo brainwash sa mga tao nga sila mo insakto, apan dili mao atupangan sa atong Ginoo. Amen ba? Base sa pulong sa Dios, dili base sa pulong sa tao.
Basahon na. Busa miingon si Jesus pag-usap. Sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan. Wala pa mianhi si Jesus kalibutan dunay naguna. Mao nga sa katilingban sa kalibutan karon kasagaran nga way Ginoo mag-una-una. Pero ang dunay kaalam gikan sa Dios, just relax. Kay naghulat na sila sa insaktong panahon nga ikaw ug ako ituboy atubbangan sa tong Ginoo, dili ituboy atubbangan sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Beth Vailosis nga nagwasusab sa atong programa karon. Ni Ma'am Beth yo sa mga yo family, pwede ra gyud mo maka-comments kung asa mo nagwas sa atong programa karon. Ilabi na ni Sir Noel Ace Rostata nagwas-usab sa atong programa. Igsuon, dili ko moingon ako ning programa, atong programa, kay ang atong programa nagbase og Biblia, wala nagbase sa karitula. Although kitang may gihimo nga nahimo nga pangulo alang sa bulaton sa atong Ginoo, pero dili ni may makaluwas. Ang makaluwas mga kaigsunan mao nga ikaw ug ako inlahin kanunay sa mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa tao. An-aw na kung sa isulti ni Jesus. Busa niingon si Jesus pag-usap, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Kinsa ang mga karnero? Ingon ang bersikulo 8, ang tanan nga miani una kanako mga kawatan ug tulisan, busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag, miani ako aron pag makabaton kamo sa kinabuhing managayan. Grabe. Mao nga ikaw ug ako dunay Kristo, makabaton ka sa kinabuhing managayaon. Manginaot ang inyong ubos kalagan, adto na tay nakatunan ini mga taknaa karon. Ang atong oras maigsuon medyo taas-taas naman. Alas 6 ng gabi na dahil may sumag-ampo na. Sa samang takna, sa samang higayon o mag-alawa, mag-uban-uban ta sa atong programa. Gikinhanglan ikaw ug ako magpatudlo kanunay sa mensahe sa Ginoo, dili magpatudlo sa mensahe sa tao, dili sa kalibutan o sa katilingban, kay mahimo kitang dili mao atubangan sa atong Ginoo. Dalayon ang Dios ay katapusan, mag-ambot ta. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa pribileyo kay gayon na imong ihatag ka namo nga kami magkat-on aduna ka kanunay sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa tanang mga follower listening sa Sign FM 95.3. Sa tanan nga naminaw o Diyos niming mao nga estasyon. Ikaw mag-bless o magpanalangin sa tanan nila mga panginahanglan. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Nakasinati man sila kalisod, nakasinati man sila grabe nga mga pagsulay sa ilang kinabuhi. Apan ikaw maglikon kanila kanunay Ama. Kadiin ang imong Holy Spirit kanunay maglead ka namo sa tanang panahon. Aron kami makapailog, aron kami makapugong sa mong kaugalingon, labaw sa tanan o Dios ang among tawhanong emosyon, dili ni mao'y magpadako o maghari sa mong kinabuhi din sa kalibutan, kundi dili ang maghari ang imong pagkamaayo kanunay nga imong gihatag ka namo Lord Jesus. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak sa kong ugangan, sa kong wife, nga nakaroon sa Saudi Arabia, o sa tanang kaisunan din sa balog, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kasagangkal, dapit sa Kagwe, o sa uban pang mga area, Diyos, ako mga pag-ampong anak kanimo, ikaw mga panalangin sa mata ko sa kanila. Salamat o Diyos, bisan pa man sa umalabot nga pinilay karumayo, o Diyos si Lord, giyahi ang mata ko sa gadiin ang adunay kalipay kalinaw, panaghius sa o Diyos, labaw sa tanan, walay kinabuhi nga makalas, atol kayo sa pinilay. Ikaw o Diyos magapanalipod sa imong makatawan, ang pingi o titigi kanunay ang among kinabuhi. Diha sa landong sa imong mga pako o Diyos, kami magapasilong sa kasiguran kanunay. Ikaw o Diyos magapamuhat kanunay sa among kinabuhi, dumog himaya, kanhalang yun kanibang tanang pinagisangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo kay sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban tao mga alawa. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Cuevas Joseph,
na nakaabot usab sa atong programa nini mga tagna i-declare blessing sa matag usa inuubos nga lagan manamilit na mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasalo sa kaniyong ubos nga lagan manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug pag-ikambit sa balang Espiritu Santo magkauban sa tanang mga balaan gikan usaha alas 6:05 na sa kabuntagon. Maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay, maayong pagpamahaw ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. God bless everyone.